ka ba na ikaw kauban niya? Ikiluwas o gipanalipdan ka, apan may pagsulay sa kalibutan na imong gipuy-an. Apan may pagsulay luyo ang kalipay. Panihuhaan lang gayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun na kalipay. Panihuhaan lang gayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun na kalipay. Nainumdum ka ba na ikaw giluwas niya sa kalisdanan, ikaw gitabangan, gigunitan ka o gisapnay sa mga bukto niya, giampingan kay mahal kanya. Panihuhaan lang gayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun na kalipay. Panihuhaan lang gayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun na kalipay. Nainumdum ka ba nagipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan na imo